Lokal nga kagamanan sa Dakban sa Lapu-Lapu, mitunol ginabang nga to sa pamilya ni Roy Dildig o mas na ilang sa pangang Yuri Richard. Ila usab nga gidisinfect ang entero bahay sod sa usa ka subdivision sa Maong Dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Subay sa preventive measures sa Dakbayan, sa yuganihang buntag, gidisinfect sa taga-City Disaster Risk Reduction and Management Office ang panimay ni Yuri. Gipasabot ni Mayor Jonard Ahong Chan nga isip protocol, gipaubos usab nila sa home quarantine ang inahan, igsuon og mga pagumangko ni Yuri, samtang gipaabot pa ang resulta sa test. Ang dito sa area, ato nang gi-disinfect to ana dito ang atong DRMO nag-disinfect na sa maong area. Kanya totally, pasalamat mi because the family is very cooperative na they will stay at home. Gipangunayan sa mayor ang pagtunol og hinabang ngadto sa nailong pamilya ni Yuri. Provide na to sila og food, no? And ato naman na adto kagabi dunay 1-year-old baby kinahanglan og gatas. So kita sad ato sang supplyan og gatas while nag-undergo sila og quarantine. Misaad usab ang mayor, pinaagi sa City Social Welfare Office nga mahatagan og panginabuhian ang igsuon ni Yuri. Ang 42 anyos nga si Yuri ang mibarog nga breadwinner sa iyang pamilya. Kung unsay profiling, no, atong tan-awon tabangan nato og unsa kay do naman tay daghang social amelioration program sa atong kanang national government agencies. Pwede nato sila didto mahatag sa natay cash for work. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisda. Mga kapuso, amo lang ning iklaro statement diri sa local GMA network sa Cebu nga wa pa gyud makonfirmar kung COVID-related ba ang kamatayon ni Yuri, no? Kay although nakuhaan na siya og swab sample kagahapon sa usa sa mga local hospital, diin siya mitaliwan kay nakulaps although dunay report nga doon na siya gipamati earlier similar to COVID symptoms, pero miingon ang taga Vicente Soto nga mga pipila ka adlaw pa ang huwaton usa mugawas ang resulta. So dili pa gyud to konfirmado nga COVID related baka or heart attack or whatever kay dako man sa to si Yuri nga pagkatao. Pero to be sure, dunay mando ang Department of Health nga ipa-cremate si Yuri. So nini mga orasa gi-cremate siya sa usa sa mga local funeral parlors dinhi sa ato alang sa iya mga fans. Now as far as GMA is concerned, amo lang ning iklaro, ang status ni Yuri ni adto talent scout to siya, kuhaon na to siya og dunay mga special events namo dire. Dili gyud to sa regular employee unlike before nga doon na siya show dinhi oy Singgit Cebu style nato ni, and in fact appear sa diri sa Balitang Bisdak nga katong house attack, no, nga muhatag og bugas ninyo diha. Base sa among record dire sa logbook mga January pa after Christmas or New Year, nakabisita namo si Yuri dinhi sa istasyon. Dili gyud to siya regular dinhi, bisan ni atong duna sa issue mo report nanto og dunay mga production dinhi sa Cebu. So wa mi lockdown diri sa GMA ato ning iklaro, dugay nang wa maka-report si Yuri dinhi sa among istasyon. Base sa record, sometime January pa siya dinhi. So amo lang giklaro kay daghang nangutana sa namo na unsa na muda sa GMA. In fact, kaginang buntag sa akong radio program, murag doon na nami gibully na midre or gi-discriminate o kamo diha sa GMA, di mo mag-lockdown nga inyong kauban, something like that, no? Nga doon ay kuan sa COVID. Ato lang ning klarohon nga wa to mag-regular report si Yuri dinhi sa GMA complex diri sa Nivil. Dugay na kaayo. And moto nga ang Lapu-Lapu City government mihimo dayon og lakang dito sa ilang panimay. So kana mo itong statement diri sa GMA in connection ining kamatayon ni Yuri. Salamat.